Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Higala na lang ta, JC. Give up na ko. Hatagin akong kalinaw. Babes, unsa man yun? Wala ba giday kay gayunan nga magkabalik ang ating relasyon? Prangkahay ko na ko. Babes, wala ba gid ko? Ha? Sulti ko, prangkahi ko! It's over, JC. Oh, mau ba? Babes, ibaw ka bang? Na ako, di ko magkadawat o kapakyasan, babes? Pas makatun ka, JC. Pagkatun. No. Marag di ko kakatun dawat. Sorry, JC. Pero naging kayo na. Magkatun ka pagdawat sa imong kapakyasan. Tungod kay bisag sa may buhaton nimo. Dili na gyud ko nimo. So, panindigan gyud nimo ang iluwatan nimong pamayag nga ako sa kang bahin sad. Sultian ka. Barugan ko sa bang akong kaugaling nga gisulti dia kanimo nga dili ko makadawat og kapakyasan. Karo. Wala ko mahimo, ana. At ganti ka o pipila ka minutos sa pag-usab sa imong desisyon aron dili ka magmahay, babes. Ha? Unsa? Gibaharan ba ko nimo, JC? No, di ko kanti ko mabahad, no? Kundili, balaka ko. Basol di ka. Magbasol di ka kung dili nimo usbon ang imong desisyon. Tabi sa ha? Sir JC. Miss Wibs. Di ay pandang taon nga snacks parang Sir JC. Salamat. Sir, snacks sir. Franco, Sir. pwede mo awa ka do? May importante ming gipanagsultihan. Sorry sir. Nabalda hinunta mo na. Nagatulog ko ni snack para nimo. Kung mao, okay na ba? Sige, pawa na. Oo, kadiyo to na sir. Sir, Miss Wibs, diya di bakara para ipahid sa mong buko. Singotin mo ba? Salamat kayo, Franco, Di ha? maayo maughan kag singot. Kanang buko nimo, maughan na. Tingali ubuhon ka na sir balik, di ba? Sa una, yubor ra ba ka? Mao lagi. Thank you, Franco. Ay, palihog na lang di hinuon ko, pe. Pahiri ang akong buko-buko sa labakara. Ako pahid sa imong singot, Miss Wibs? Oh, ikaw, Franco. Yung madra, insulto ko rin igod. So, JC? Insulto ko rin igod. Atubangan na ko, babes. Lain mo ipapahiro ni mo sa imong singot. Imching. Of course, JC. Dili ko ka na ko trabahante. Oh, shit. I'm sorry. Babes, hagit ko rin mo, babes. Hagit ko rin mo, gitando gini mo ang akong garbo. Sir, murag ni barog man ang imong kulot nga buhok, sir. Ay lang kasuko, sir. Ay kabala ka, sir. Ikay trapo singot ni Miss Babes. Oy, Franco. Ayaw panugo, ha? Ayo, pero Miss Babes, listen kay na. Kadiyot. Kinsa may amo na to, dire? Ikaw o ako? Ha, Franco? Ikaw, Miss Babes. Pwes ako mo ito, mana. Ayaw pang minaog laing tao. Sir, Jesse? Sorry kayo. Sige. Trabante mo ko, sir. Magsugod na ko. Good. Ikaw, mo trabaho ka. Sir. Murag mapuling akong mata nga magtanaw. Mubiya lang ko. Ay, uy, pag snacks on na, JC. Ayaw na, di matun. Murag dunay hilo na. Mao ba? Sir Roy, wala hilo, sir. Matukan ko. Magtanaw ni mo. Pahid ka na, bay. Biya ako. Okay, sige. Makalakaw ka na. Pero, balik ko, tika. Muragwa na kay angay pang balik kon, JC. Duna gyud, Miss Babes. Balik kong tagyod ka. Unsa pa may balik ko nimo? Nga quits naman ta? Para ni mo quits. Pero para na ako, di ta quits. Ay, kay bahala. Basta kay para nako, wa na ta. Basula ni mo.
Basulan ni mo. Wa ko'y angay basulan, JC. Di ba na yun na? Basulan dyan na ni mo. Sir, imo snack, sir. Basulan? Ayaw na pagbalik, JC! Wa ka na'y balikon pa! Basulan ni mo. Bantay ito. Hilak mo noon. Kitsaw lakaw, Miss Biso. Bida. Ano yung lingi? Suko mo to. Da, sagdi siya eh. Kadi tragon. Ano sa man? Wala higayon mo balik pa mo. Wa na gid Franco. Sige na, Bi. Ayuhan, nagtrapo akong likod. Ako na lang iisa ang akong t-shirt, Bi. Ha? Ako nang iisa, ha. Uy, basa si mong t-shirt. Uy, singot Hubuon na lang din ako diretso, eh. Hubo? Ayang imong ilisan. Paliho ko ni ng Inday. Tawag ko. Nang Inday! Nang! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot of subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Nang! Nanay! Oh, Nagukas, manggod na si Miss Bay. Kapalihog ko sa ilisan taon yan. Nipiyong ko. Huwag kong tanaw. Di ay? Oo, kanina lamang. Sige na. Bukha na ng mata, Franco. Trapuhin ako. Sige na. Kuan kining kadiyot. Sige na. Lagi ayub ta tigag trapo. Ayuh, pahid, ha? Ni wa kong tanaw good. Miss Babes. Nangurog ko. Tayang atawahan na, yakang atawahan na, sakitan dyan ko na. Magpahid-pahid ito, tubangan ako. Babes, basol dyan ka, babes. Magbasol dyan ka. Wa pa dyan ka kailan ako singpit, babes. Wa pa dyan ka kailan. Bantay ka. Bantay na yun. Maayo ka nakailis ta ka. Chris, sorry gid kaayo, ha? Naabong na lang hinuon ka da. Ako gihinungdan. Gipugos na gid ka. Okay ra, Miss Babes. Uy. Pero, ay da, uy. Nagkubagod ang akong beauty. Sorry, cute. Pero, nakabawas man po ko. Si Franco mo ay nibawas para nako. Kuan kay mo magkaba pero hadlok lang ka. So, busla na nga gibuhat sa Ginoo na to. Natay mga mata. Makakita ug unsay baton sa tuig sa katao. Natay mga kamot. Musagang sa higayon nga dunay magbinuang nato. Pero hadlok lang ka. Sa sunod ay kahadlok. Chris, ha? Ay, bahala na, uy. Okay ra jud ko. Bahala na buwan ko. Chris, ayaw ka bala ka. I-triple na ako ang imong talent fee. Ay da, uy. Uni pa na, uy. Ay da, uy, okay ra yun, Miss Babe. Okay ra yun kaayo. Pero si Sir GC ba, murag, sukom kay tugnaw nga ni Bia. Ay da, bahala siya, uy, Chris. Basi mag-wild to. Bahala siya. Si Andy di ay. Tawagan na to, pariyo na to. Ikay bahala, Miss Babes. Nang Inday! Nang, pagluto og lami ang pagkaon, nang! Human og manicure pedicure ni Chris nako, mga ona ta. Siguro, Miss Babes. Pero, nangutana, baka to si Sir GC, Miss Babes. Unsa may gipangutan, ha? Nangutana ka to siya, Miss Babes. Kung sikin sa ko ni imong uyab. Unsa? Unya? Akong gitubag nga wala kay uyab. Onya, gahisgot siya ni Franco. Ha? Kadiyot. Napil mo ko ng Inday. Ay, kay wa ka ba kuno manguyab ni Miss Babes? Unsa? Wala gi. Pero, akong giingnan nga wala. Ngakot ako'y Miss Babes. Onya, manghuyab ka na ko, Franco. Ako dayon kang sugton do. Yabag ng istoryahan. Nang Inday, imo untang gitubag nga nanguyab nako si Franco. Hala. Wa man ko makatubag ni anak, Miss Babes. Uy, Imo unta tong giingnan nga nanguyab si Franco nako.
ug hapit na nako sugta. Oo, Miss Babes, klaruhan na di ay, bida sa Bitaw. istorya. Ay, Plata. Mao lagi, aron dili siya magsamok ba? Kung mabalik to, akong ingnon nga nanguyab na ko si Franco. Oh, Miss Babes. Nalamsak ko sa karga. Para kanado, korsonada. Wait for me, babes. Wait for me. I shall return. You see. Oh. Siya kong atubangan. Magpatrapos siya lang laki. Oh, shit. Kasipok isbutan ko. Franco ba? Oh, come on. Ha? Ay, gino. Niya. Full pack magasin sa akong 9mm. Kundi mo madas minayo. Tumoy sumbuhan sa akong armas. Ipagi na ko sa sumbuhan sa akong armas, babes. Pabuta ko, babes. Pabuta ko! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.